Ika-19 sa Oktubre 2024, gipahigayon ang Single and Young Professional Convention dinhi sa Tiayon Ipil sa Muanga, Sibugay, ZPM Functional nga adunay tema Reflecting God's Love and Fellowship and Purpose. Gatusan ka mga delegado gikan sa nagkadaiyang distrito sakop sa Zamboanga Peninsula Mission nga mga singles and young professionals ang malipayon nga nitambong niini nga programa. Pinanguluhan sa maabtikon nga youth director sa Zamboanga Peninsula Mission nga si Pastor Amerlito Hamoy kauban sa mga batanong opisyales madasigon nga nihanay sa maong programa ug ang mainiton nga pag-abi-abi sa tanang delegado ug mga bisita. Ang atong iglesia nagkumpuso kini siya sa daghan nga mabatan-on. Ug ato nakita nga luya og daw huyang ang atong mga iglesia kon dili nato magamit ang mga batan-on labi na gyud sa dako nga ministeryo mo nga ato nakita nga ang mga young professional na sila sa pangidaron nga middle nga mga pangidaron nga doon na sila mga sweldo, may mga income na sila o makalid out usab sila labi na gyud sa mga bag-o nga mga batan-on diha sa iglesia. Ang kasamtangang youth director sa Southwestern Philippine Union Conference nga si Pastor Jennifer Culigado nagpakita og dakong suporta sa maong programa ug nagpadasig sa tanang mga batan-ong professionals sa matag missions and conferences sa pag-apil ini nga organisasyon ug pagsuporta sa dakong buluhaton sa Dios. Ang tibuok adlaw igpapahulay na puno sa kalipay tungod sa mga aktibidades, mga lektura ug mga buluwanon nga mga mensahe sa pagpadasig sa mga batan-ong professionals nga mahimong kahayag niining mangitngit nga kalibutan. I'm so happy nga na-organize ning young professionals aron ato silang ma-equip sa ato nga mission sa ato nga church. Dili lang nga mahimo silang representative ni Jesus Christ in their workplace, but also mahimong po sila ng model, example to other young people. Single and Young Professional Program to our youth because this will help us really to understand how to be a model, and luckily if we will given a chance makita pa yung diri ka ng imuhang posible nga lifelong partner, and that is very healthy to our belief na dili ta magkabahin-bahin sa atong pagpangalagad. Dako kay nagtabang para sa ato kay para makapag-fellowship puta sa atong mga daghan mga kauban nga Adventista kabig dili tanan nga Adventista atong nailhan. Way pud ni nato nga katong uban nga una jud kaayo, so dili nato pagtangitaon ang atong manhunon, no? Sa akong gibati karon, dili yung kabaylan og milyones ang akong kalipay. Sa ikon ani nga experience as a professional nga naagid tay ang ani nga community. Kay usa gyud siya nga makapabati sa tuwa nga we are existed as Adventist professional. Manang di gyud ta mabalaka. Sa pagsalop sa adlang Sabado, gipadayon ang maong panagtigom pinaagi sa formal ug ingranding bangkete nga gipahigayon sa Jackie's Hotel diin matahom ug maanyag nga mga panagway atong masaksihan ug tamis nga pakigsandurot sa matag usa. Kitang tanan adunay kabahin sa buluhaton sa Dios, bata man o tigulang ug bisan pa sa mga kabatan-unan. Tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong kabahin sa iyang gingharian o sa iyang kadaugan. Gikan dinhi sa buhatan sa Zamboanga Peninsula Mission, kini si Kapaglaom Aika Madel Sombrana alang sa MISPA Live News and Commentary.